Bueno, may gala, mayong buntag, o mayong gabi is na nasod, maying hapon, maying undo, ug maayos ang kadlaon sa lain nga mga lugar, mga higala. Kay ini ata karon sa Pilipinas, no? ang atong oras alas 10.05. So, balo mga gintang, wag mga ang mga oras na to, tungkol ka lain, ta may gala, mga lugar, mauna nga, ang atong uh, panimbaya, nagsagol ni, no? na maying mayong gabiin, na mayong hapon, na ay mayong kadlaon, na sa mayong undo, o naa sa uh, maayong buntag uh, dire sa Pilipinas migal maayong buntag ini eh. no mo na nga so karon sa buntag ha naa na atong tagaan hmm. igsuon og uh, pagtagad no sa ato nga mga pagtuon karon so alas mga viewers uh, maayong pagtan-aw maayong pagpaminaw Atong nga paginao at atong pagtuon karon kabuntagon katabang nato ni nga kita mahimong maandam unya pag sa pag-abot sa atong Ginoo. Kay Duhara man gyud klase ang na na nagpaabot sa si Ginoo. Nagpaabot para makauban o nagpaabot para muuban. Nagpaabot para makauban sa si Ginoo o niya nagpaabot pod para dauban sa si Ginoo. Ah, duhara ka buok. Kay na may dautan apoy matarong. Mao na nga ang Biblia nagsulti na to. Nga duha kadalan ang gisubay sa tao ron. May dalan nga luag o may dalan nga sigpit. Nga ni atong sa Matthew City 13, 14 nga ang dalan nga sigpit pa langit o niya ang dalan nga luag pa ingos impirno o niya daghan ang nagsubay sa dalan nga luag okay, kung hindi mo tanahon sa gitawag nga practical uh, praktikal nga pagsabot ang dalan nga luag hayahan ang to o bay sa gabal o kung mula ta agi mga hilabot o ay mga matumari ay kay luag ka igod pero ari ka sigpit nga dalan ding lisod nga dalan lugar pilitigin pa ita pero pag sangko de na na mao de ang kinabuhing dayon, no? Ang nagsubay sigpit nga dalan, makabaton sa kinabuhing dayon dito tumoy. Ang nagsubay sa luag nga dalan, may ganti gihapon pero ngadto nas impierno paingon mang kigsuonan. Kalaglagan ang uh, dangatan. Now, sa mo ni giingon sa Proverbio 14:12 Hindi doon din sa mga pagkasulti. Proverbio 14, versikulo 12. Ayon ang taga-pertagan ng besikulo ha. 14.12 Sumala pa sa mong pahayag sa maong bersikulo, uh, versikulo. Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tao. Uh, apan ang katapusan ni Ana mauna ang dalan sa kamatayon. Sa ato pa. Adunay daw gisubay sa tao nga murag tinuod ng yud. Apan di ay musangko na nangatus kamatayon, ngatos kalaglagan. Muna nga kining atong pagpangalagad sa si ginoo pagkisunan atung isubay karun. Eh. atong karon. Kita na yung ni. Kung nga atong gisubay, luag ba niya dalan o sigpit ba niya dalan? Oh. Apan tagaan na muglo mga kagsunan. Unsa -un to pagsabot nga kining atong gisubay nga dalan sigpit ni or luag niya dalan. Hmm. Ang uh, buti pasabot mga kanang sigpit nga dalan ang buti pa pasabot diha nga nagsubay ka sa prinsipyos Ginoo oh nagsubay ka o nagtuman ka sa pagbuot sa Ginoo mo nang naglakaw ka sa gitawag nga sigpit nga dalan kay kung kanang mag, ang magbuot ang Ginoo na So, kung di kita magbuot, kaya mo na yung pinulungan sa unang panahon ba, sa atong live, nga kung matuman na gani ang atong gusto, impirno mo kita. Ah? Pero matuman ang gusto sa ginoo, malangit po ta. Muna ang hebaw eh nga kung musubay ka na no kung musubay ka na igsuon sa gitawag nga sigpit nga dalan kung i e, ato nang sundon ang Ginoo nagsubay na ta sa sigpit nga dalan nganu sig, sigpit nga dalan tungod kay di na matuman atong gusto ha di na matuman ang atong gusto Muna nga nagsubay ta sigpit nga dalan Muna nay usa gabantayan. nga bantayan karon kun ang pagsubay sa dalan nga luag may balusag ka. Tungod kay hayahi imong lakaw, hayahi imong biyahe, unya ikaw ang magbuot sa imong kaugalingon. Mga kung kita gani magbuot sa kaugalingon, buti pa sa na nagsubay tanas sa luag ang dalan. bitang di na ka o ginoo, wa na ka manumbaling o sa mga sugos ginoo, lugar ang imong gusto mo, ang matuman, kana nagsubay na ka sa gitawag luag ng dalan. O gibaw eh, nga kanang luwag nga dalan, sangko na, padulog na sa kalaglagan, mga kaigsuunan. Ikaduhang punto, ha? unsa man niya kasigpit sa dalan, nga itong gisubay, nga man literal, ang mga pagtulunan sa si kinuo, mga doktrina, nga naasibliang gitudlo, o sana, nga makasigpit na to, kung atong sundon ang doktrina. Nga nung lisod man ang doktrina, nga sigpit man iso, Nga nung usaman nga nakasigpit ang doktrina nga na or ang sogos ginoo nga nasibliya. Tungod kay dagang bawal diha. O daghan bawal diha. Usa hmm. lang ang inom. Bawal na. Maghukom 3-4. Ayaw pag-inom bisan unsang makahubog nga ilimnon. Oh, sato pa. Kung ikaw na anak sa bisyo nga uh, inom. Kung na anak ka sa pagkapalahubog. Unya sundon nimo ang Ginoo. So nimo ang inom. So diha na ang sigpit kadalan. Inangano, we struggle man ka. Hmm. Ah, sanad, kanang sugal. Oh, kung ikaw na anad sa pagkasugarun, na anad ka sa bulangan, unsap pa ng imong naandal nga sugal diha, unya kun mo sundo ng ginoo, o imong sundo ng ginoo, kay imong, imong tong, undangan. Oh, kaya wala may sugar sa langit. Sa langit wala'y sugal, wala'y inom sa langit, wala'y diskus sa langit. Muna nga kung naanad ka sa gitawag nga sugal, ang buti pasabot, nga sundo ni mong ginoo, nagsubay ka na sigpit nga dalan tungod kay imong gibiyaan katong imong naandan nga abisyo uh, nga mao ang sugal mao ang inom ug maosap ang disco mga kaigsuonan Sumunang so, nang sigpit siya nga dalan kun ato lang sundo igsuon ang gibliya bitaw nagsubay kita sigpit nga dalan tungod kay dili na matuman ang atong gusto ang matuman niya ang gusto nas Ginoo kon moadto taglangit na mag-iuban po nga matong langit nga ang ilang gusto may matuman. Adi na mao. Oh. Kung mga to taglangit, ang atong gusto din ay gina matuman. Ang pagbuot na gusto ginoo may matuman, kaya mga tuman ta dito. Iba o oh, ibaya, nga ang Dios tagalangit guna. So kaya siya may tagalangit, kita may muadto dito, mag-agad tas balaos tagalangit para mag-aat ta dito. Nakaroon, kung ang tagalangit, si Kristo may ingon, kamong mga langit. biya mus bisyo, biak mus sugal, biak mus inom, biya mus disco. Nagnaanar ka sa disco, naanar ka sugal, naanar ka inom. So, kay mga tuman tayo dito, na mag-iuban ni suon nga mga tulangit, dili mong nag-inom. <laughs> nah, mga tao nga mga tulangit, abang dili mong nag-sugal. Dili mo undag inom, dili mo undag sugal, dili mo undag disco, dili mo undang sa kahilayan, sa kalibutan. Unya, mga tuglangit. Dili pwede na. Kun mangadto tag langit biya ang tang sugal. Biya tang disco. Biya antang tang hubog-hubog. Biya antang tang inom ug maisog nga ilim noon. Biya ang tang sigarilyo. Kay wala sa langit wa sigarilyo dito. Oh, basig miingon man kay gsuunan nga asa man nabasa bro si Grillo. Ha? Niya. Tutanaw na. Atong gibasa kanina nga ayaw pag-inom ug bisan unsang makahubog nga ilimnon. kun kita mangatog langit ayaw pagkaon og mga, mga pagkaong hugaw oh na karon kun naa na ka pagkaos karing baboy kun naa na ka sa si pagkaon sa mga mananap nga mahugaw sama nang uh, uban nga gisgot sa si dia oh sama nang isda wala himbis kun naa na unya kay maadto ka maglangit unya ginoo pabihaan man na siya di ka na mo kay kun, kun mo kaon ka na na may tagna nga sa umalabot nga panahon ang tanan nga nagkaon sa karing baboy o uban pang mananap nga mahugaw o ilaga, magdungan pagkamatay, pinaagis kalayo. Isaya 16, 15-17 Na, kung matog langit, ibiyaan Namay siya. Na may uban matog langit nga mukhaon kaya pag baboy, kaon kaya pag uwang, isdang walay himbis, unya mga langit, adi magsilbi. Tungod kay na e, balao dito, nga walay makaatog langit nga mukaon o karing baboy nga diligim undang. Walay makaatog langit nga mukaon o ka ng uwang o sa manang uban diha nga diligim undangan. Hmm. mga tao nga mga atog langit Unya niya na sa pagkaon o niyang butang nga o niya yan ang gibiyaan. Ah, yan Manang masigpit lagi. Kay mahanar pagkaon sa mga mananap nga mahugaw sa manang baboy. Oh, kaon na ng uwang, kinason o niya kanang uban pang isda o lahimbis. Imo nang naandan pagkaon. kung naki ka maglangit, imo tumbiyaan. So, may struggle na ka. Muna nga, ga, gasubay na kasigitaw, nga sigpit nga dalan. Hmm. Muna giingon ako, nga kung imong atong sundon ang sugos ginoo, nagsubay ta, sigpit kan dalan. Apan hibaw eh, na ang tumoy anak mao ang kinabuhing walay katapusan. O. Mo na nga usaha ang mga walig sa mga leader na to, ang mga walis mga uban mga pare, nagkontra sa Biblia, mga isunan. So, mo. Oh. Pater Kitgano ay ang wali. Ang uban ha, ang uban tapon. Ang uban kontra Biblia. Nga nung kontra ba si Biblia mag-isunan, tungkol kaya ang tao iyang paimnon. Ang tao iyang tuluan ng mahubog. Kaya mismo gano'n isi kusog kusugunin na mag-beer. So, so kwahi sa si Biblia. Kaya ang Biblia naaman di ha. O, oh, sigmingon mo nga, nabadi ang basa pra, nga ang beer dili pa inom. O, oh, nakaron. Kung sundun na gina, na si Pater Kitgano, kaya kusugunin na mag-beer, kita kita ganya ingon pa siya nga alam ah, iya oy. oh lami ko no kayo ang beer imnon pero ang pangutana mo ni bawal ba ang beer sa biblia mo na ipangutana dia bawal ba ang beer sa biblia kung mga tug langit distingan tagbasa ha uh, judges 3:4 Ano sumala sa bersikulo iso ni ngon dire sa so, judges 3:4 living bible Oh, tengok diyan don't drink any wine. Ayaw pag inom sa si unsang bino. O, oh, or beer. Ayaw pag inom o beer po. As na klaro ka. Huh? And don't eat any food that isn't kosher or hugaw. Ayaw pag inom sa si unsang, sa si unsang bino Nga magkahubog. O ayaw pag inom o beer. Nga pangkutan na karoon kay kusog ba kayo may inom si Padre Gitigan o beer. Di, iyang isopak ang Biblia magkagsunan. Yang disopak ang uh, Biblia, yang ang gihanay uh, sa mga ang Biblia. Muna ang punto dia Ha? Ang punto dia Kaisa sa ako ingon ni Walai walay bir sa langit. Sa langit walay bulangan. Sa langit walay bir Sa langit walay diskuhan. Unya kon mga ito langit ni Sohn. Biyaan ta siya. Biyaan ang disko, biyaan ang hubog-hubog, biyaan ang sugal, Og uban pa nga makadaot mga sa uh, mga mata sa atong ginoo. Tiri ni Panawa, Isunoy, tambag ni siya. Oh, tambah kena siya. Pero ganahan mo magpabilin ani, o ganahan mo nga matog imperno, ala pa dayon. Oh, kaya sa imperno na adiha siyon, ang imperno na adiha ang sugal, inom hubog-hubog na adiha sa imperno, paingon. Pero ang daan sa langit, biyaan ng inom, biyaan ng sugal, biyaan ng hubog-hubog, biyaan ng disco, mauna para sa langit. Biyaan ng pagkaon sa mananap ng mahugaw, para langit na. Pero ganito sa imperno, Oh, para yon sa pagkaon sa mga mahugong pagkaon, para yon sa inom-inom, hubog-hubog, para yon sa disco, para yon sugal, kung ang imong gusto, imperno. Oh, ayaw lai na pagsabot ang istorya nako. ngano man tambag ni siya. Apan wa ko'y mahimo, kundi mamutumas tambag. Nga nasib niya. Dili po ni akong tambag, kundi tambag ni ginuo mga kaigsoonan. Hmm. Now, iwan ang Biblia, 1 Timoteo 2, 3, 3 4. Moy kemutan mut ansapanan sa Dios na ang tanang mga tawo mangaluas unta og managpagkabot... sa gaybalos ka So ang ginuo gusto siya na ang tanang tawo maluwas gyud og mahibalo sa tinuod. Mo nang kun muwali ko nagi bisiklo. Oh, di puy di nga muwali ko nga walay bisiklo, mo Kay kun mahitabo na nga muwali ko walay bersikulo... mo ni gitawag ang kapitulo ba ba bersikulo laway. Kun walay bersikulo. Pag na bersikulo... Pag-ingon ako nga dili maluwas ang paluhubog, na bisikulong mabasa. Unong timuti, unong korento sais, noybe o jes. Kanang paluhubog, nga dili mong nag-inom. Hmm. Kaya sa unang, nang kita, magubog-gubog sa ta. Pero, ang may bulag sulte, nga kung dili mo undangan, hanto na matay ka sa pagkapaluhubog, mamatay ka sa pagkasugarol, o nga ka sa hilig ka sa kailas kalibutan, ay abog na huna nga malangit ka. Muli binigatinood mong kiksunan. Hmm. Oh, pero ang yawa, Lucas 8.12, nato pa sa bersikulo ang diha sa daplin sa dadalan mo katong mga tao no nga makadungog sa pulong sa si Ginoo o mutungha ang yaw, og sakmiton ang pulong na sa kasing aron dili siya mutuo o dili maluwas ang trabaho si mao nga ang tao di siya gusto nga maluwas ang tao di po siya gusto nga mutuo ang tao Biblia hmm ang yawa gusto nga ang tao mutuos sa mga tradisyon nga wala sa si Biblia. Kaya na ang yawa may galang nga kung mutuo na gani ang tao, unsa na sa si Biblia, maluwas magi Pero kung ang tao mutuos mga tradisyon, tradisyon nga hindi sa tao nga mga pagdoktrina, unya bubangga na sa si Biblia, ibalo po ang yawa nga may perno Kung mutuman sa mga tradisyon, nga wa na itudlo sa Biblia, mga kaigsunan. Ibao eh, nga ang yawa nasuko sa mga tao nga nagtumagsugo kita di Agdusi nga na ang dragon na suko sa babae o sa kaliwat sa iglesia, nga mga tao na nagabantay sa mga sugo sa Dios Suko ang yawa sa mga tao na gabantay sa sugo sa Diyos. Suko ang yawa sa mga tao na tumag na pulo ka sugo. O labos na masuko po ng yawa sa mga tao na nagwali, na ipatuman ang napulo ka sugo. Mutanan no? mo nga, ngano Nga na masuko man ng yawa, ikala ko ng tao, mutuman og napulo ka sugo. O gano'ng nang masuko po ng yawa kung ng tao magwali nga tumana ang napulo kasugo. Kaya nebalo ang yawa. Nga kung ang tao mo tumana gani ang napulo kasugo, masabalis man siya. Bupahulay ang bado Tungod kay klarom ang gina. Sa Latina Bulgata nag-ingon, santusa ang adlong sabado. Ikaupat kasugo na nga anaa sa napulo kasugo. So, kung ang tao mo tumana o tin kumanmens, uy, masabalis tao eh. Kaya wala may Domingo sa Napulo Kasugo. Pulo, pulo sa Sabado niya, mga basa. Oh. Uh. Pag-abot sa King James, gibutan nga si Ikapahulay. Pag-abot sa English, Sabbath Day. O niya gihubad sa gitawag ng Libros Katoliko. Nga ang adlaw Ikapahulay, Sabado, ang ikapitong adlaw sa Simana. Mone nabutang butang diha mga kaysa na sibliya. Mona nga motoy dalang sigpit. tungod kay sa kon giingon. Ang dalang singpit sigpit, dili matuman ang atong gusto. Ang matuman diha ang gustos Ginoo. Okay. Marcos 8:34. Niyang pahayag. Sumala sa Marcos 8 bersikulo 34. Niingon nigala Gala si Ginoo Jesus. Okay. Matod pa sa atong Ginoo sa Marcos 8 bersikulo 34. Mao ang pahayag niya, mga igala og kaniya iyang gitawag ang mga panon sa katawhan, Uban sa iyang matinunan. og sa miingon kanila, kun adunay buot musunod kanako nako kinahanglan, magadumili siya sa iyang gagulingon. O magpasaan sa iyang cross, og magasunod kanako. nako Ingon ang ginawa. Kung musunod mo nako, kinahanglan dumilihan aninyo ang inyong kaugalingon. Kasi pasabot sa pulong dumilihan mo siya. O buti pasabot sa gitawag nga pulong dumili anato ang atong gulingon kung kita musunod sa ginoo. Ang buti pasabot niya nga ang atong gusto di naging matuman. Kung atong sundon ang ginoo, ang atong pagbuot di naging matuman. Ngunit kitawag nga dumili anato ang atong kaugalingon. At sa laan makasulti, ang atong galingon, ato ning disiplinahon sa gitawag nga maayong bulat ibliya, Biblia mao ni pagkasulti ino dito 34 unya gitawag ni Hesus ang katauhan og iyang mga tinun-an og giingnan sila bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinun-an kinahanglan nga kalimta niya ang iyang kagulingon pasano niya ang iyang cross og musunod kanako kalimtan ang kagulingon Saya so, ana? anak. kung sa imong kalingon daghan kag bisyo diha. kalimti na. Biyain na Oh, kung ang imong gulingon, ganahan kang nga muinom o beer, ganahan kang mukaon o mga manana, mga baboy, ganahan kang magdisco, ganahan kang mamulang, badlo nga imong gulingon, nga ayaw pa ka ito dito. O, oh, unya niya, sunod kas ginoo, muna yung buti pasabot, magigsuunan si kitawag nga, uh, dalan nga sigpit. Karon, unsa upot pag ila ang dalan nga luag, simple lang kayo. ang daan ng luag na itong gisubay, matuman ang iyong pagbuot. Dili matuman ang pagbuot sa Ginoo. Ang buti pa sa mga bersikulo. Nga, kung ang atong gusto na may matuman, di na ganita mutuman sa mga sugos Ginoo. Di na ganita mutuman unsay naas Biblia hinumdumi nga nagsubay naka ka sa luag nga dalan. Kaya ikaw hari sa imong kalingon. Iba ba ba nga? Kung ang tao maugi magbos ang kalingon, siya may hari, o niya sakop, hayahay ba ang hari? Nga naman, kay walay makabuot niya. Bisag unsa ang buhato niya, walay mabadlong niya. Nga naman, siya may pangulo. So, kung ikaw mag... Ikaw mo'y magbuot sa gulingon puti pa sabot, nga nagsubay na ka sa sigpit nga luwag na dalan. O gibaw eh, nga kanang luwag na dalan, padulong na sa kabilihan padulong na sa kadaglagan ng mga kaigsunan. So matungan ang gingos bersikulo sa pedera 14.12, a, a proverbio 14.12, nga adunay o sa kadalan nga daw matarong sa o sa katao, apan ang tumoy ni anak mao ang dalan sa kamatayon. So at least nga masayod ta, nga maunig suon nga mga butanga ang gikinahanglan nga itong himoon para mga luwas ta. Hmm, pada mengan ta. Kay klaro ba na nga ang Biblia gihatag ni si Ginoo, gisuwat ni siya uban sa lamdag sa balaang ng espiritu. Nga makatudlo na to sa kaalam sa pagsabot ngadto sa kaluwasan. Mabuto na yung pare nga ang simbahan maoy pundasyon patukoranan sa kamatuoran ang gibiya dili na kana igsuon wala na wala bersikulo ana oy. Walay mabasa ang bersikulo nga may usa ka apostol nga nag-ingon nga ang simbahan pundasyon sa kamatuoran ug haligi sa kamatuoran ug dili na ang biblia walay nagsulti anang apostol. Hmm. Kanang sa ni Timothy 3 bersikulo 15 nga haligi ug patukuranan sa kamatuoran ang iglesia magisunod. Kana kung ang iglesia nagtudlo og tinuod nga sa bala ang kasulatan. O, oh, apa na mga na mo ni? Ang simbahan nga haligi o pundasyon sa kamatuoran unsa may gigamit. Kung ang gigamit na Biblia, oh, puti pa nga nagtuloy sa kamatuoran. Kung ang yang gigamit ang Biblia, tungod kay ang Biblia, kamatuoran. Juan, 17, 17 balaana sila pinagis kamatuoran kay ang imong pulong mauman ang kamatuoran. subuti so, pa sabot, ang Biblia kamatuoran. Kung ang simbahan nagtudlo nga subay sa Biblia, ang buti pa sabot na ang simbahan kamatuoran o ang Biblia kamatuoran tungod kay gigamit man ni ang Biblia. Pero kung ang simbahan nagtudlo tradisyon, nagtudlo og supak na sa si Biblia, kanang simbahan na di na pundasyon sa kamatuoran, kundi li pundasyon na na sa kabakakan. Nga man, gitudlo na ang was Biblia. Muni pinaka isakto nga pagsabot sa unang Timoteo 3 bersikulo 15. Nga, Nga ani panguban nga, nga kung wala pay pa simbahan sa Katoliko, kung wala pay pa Roman katulik, wala daw Biblia. Sayo ba na? Hmm? Wala pa gani ma ang Biblia. Naanay lang ilang igambit nga mga basahon. Gitawag sila mga basahon nilukot. Nga ang tawag sa si Biblia sa anong panahon, dili Biblia, bala ang kasulatan. So, wala pa nang compile ha? Panahon pas mga apostolis, wala pa Biblia na compile diha. Sa pinakatinuod ligat. Eh. Panahon sa mga apostolis, wala pa Biblia nga na-compile diha nga na-purma na agi nag na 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 printing press. Ang gigamit so ni na termino, bala ang kasulatan. Ano yan? Huh? Buhat 17. So, tanahon ha. Nga na si Kristo mo Ha? Ningon direksyon sa Biblia. Juan 5:39. Kamo nagasusi sa bala ang kasulatan. Kay nagunahuna man kamo nga pinaagi dinhi makakapla kamo sa kinabuhing dayon. Wala pa na compile ang Biblia. Nga ilang giingon nga ang uh, sila daw na compile ang Roman Catholic daw may na sa Biblia. Wala pa makumpile ang Biblia na anay bala ang kasulatan. Digamit ni Kristo nga pinulungan. So, kung miingon sila nga, nga walay Roman Katolik, walay Biblia, pag-sure, ay, ha? Huh? Kung bisa pag walay Roman Catholic, na anay bala kasulatan nagituman sa mga apostolis. Bisa pag walay Roman Katolik, na anay mga tao nagpahulig sa badulia sa pinakatinuod lang ang kagigsunan. Oh, tungod kay sa kon gingon, ang balaang kasulatan ang tag-iya anak ang Ginoo dili ang Roman Catholic Church. Hmm. Ya, yeah. Isaías 34. Atong basahon para maklaro gyud. 34 bersikulo 16. Oh, niya ang pahayag ha. 34 bersikulo 16. Niya. Para atong ibalan pagayo. Ni Hondre, susiha og basaha ang libros Ginoo. Nakisamay libros Ginoo. Di pa may tabo nga ang iyang libros Ginoo ang Siklopedia or old history, or old almanac. Di na siya libros kinu. Oh, libro sa Ginoo. libro na tao. Pero ang libro sa Ginoo, Biblia gyud. Ha. Yeah. Wala usa kanila nga nakulang or makulang. O mawad an sa ang Paris. Kay pagbuot kini Ginoo. Oh, pagbuot kini Ginoo. Og ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. Oh, ra. Mao nagtigom kanila ang balaan nga espiritu. Og ang libros ginoo, gitawag siya bala ang kasulatan. wala may Biblia ha? Gitawag pa siya kasulatan. Gigamit ni Kristo ang pinulungan ng balang kasulatan. Wala sa maingon ng Biblia or Bible, bala ang kasulatan ang tawag nila sa wala pa na purma o wala pa ni Agig Printing Press ang buwan ka ng Biblia may gala. Manang miingon ang Roman Catholic nga kung wala daw Roman Katolik, kung wala church, wala Biblia, Nya mingon pa sila igsuon nga una daw ang simbahan, usa pa ang Biblia. Pag Oh. Posible siguro nga una ang simbahan, usa pa na compile ang Biblia. O usa pa ni agig printing press. Pero mingon ta igsuon nga una ang simbahan nga Roman Catholic, aya pa ang balang kasulatan, sayop na. Tungod kay nagabit na si Kristo sa balaang kasulatan nga pinulungan. Wala pa ni agi og printing press ang Biblia. Mga kaigsuonan. Okay, San Pedro. Yeah. Panaos mga apostoles, sa may gamit ka po nila. Hmm. Ah. Buhat 17 versikulo uh, 11 o 12 Og ang mga hodiyo kinay mga hodiyo ama, buot sa tagati, salunika, ang mabuot pa kaysa tagati sa lunika ang tagabirya kay sila midawat man sa pulong sa bukos o sa pagkamasibuton gayod o sa adlaw-adlaw nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba ang ilang nabati So, ang termino sa lain, ang sa mga apostolik, gitawa sa kasulatan. Wala pa na kumpahal ang Iblia, ang ngalan nito, kasulatan. Nasa ato pa, nabisan pag wala na kumpahal ang Iblia, wala na purma siya, wala, wala, wala na purma nga usa lang kabitbit kaysa unagon. nagon. usa uh, ka libro, Mateo, Marcos, Lucas lela lain-lain wa na mag wa, wa na magtapot bitbito nas mga tao dito gitawag siya bala bitaw siya kasulatan or bala ang kasulatan so naana? ang pinakadindot igsuon mo ni eh. nga bisag wala pa na compile ang bibliya na -anay mga sabadista so, oh. na -anay mga tao nga nagsimbag sabado. bado na mga tao nga nagpahulog sabado. bado kinsa ni mga tawhana mga apostolis mga tao sa dan tugon nagpahulay sa bado mga tao panahon sa bagong tugon ang ilang simba adlaw sa bado wala pay biblia na na so, muna nga na so mo na nga punto mo na nga usay mo gusto sila nga o na ang simbahan kung wala pay simbahan sa katoliko wala wala'y biblia oh pero atong tugutan nga wala, wala ay bibliya ang biblia na nagig printing press pero kung miingon ta nga sa wala pa sa panahon sa bagong tugon panahos pag wala ba Biblia niya. Ang igamit nila, balaang kasulatan. Mga sinulat, mga kaisunan, ang ilang gigamit nila. So, anak lang nga pagsabot sa alas ng mga viewers, mga higala, na karon Sa Biblia, daghan ang mga bersikulo na himuon sa tao para maluwas siya. Katong kaluwasan nga gitawag nga eternal salvation. Dito ang kaluwasan nga, partial kaya, ang gibuhat ni Kristo sa kamatayon, giluwas na tanan. Dito to siya, conditional, unconditional salvation, partial salvation. Ang gibuhat ni Kristo sa yung kamatayon. Humansin kamatayon, na ito. kay kung may nandag, one if, always save. Man ay mga mga walis baptis, na namatay na, na, na naman gino'o, nituo naman ta, permanent natang luwas wala na si Biblia mabasa. Walay mabasa ang bersikulo nga once if always if. Kay human tagi luwas si Kristo, luwason bata pag-usap. Ha? Kinsa may luwason pag-usap? Ni ana. Kinsa may luwason pag-usap ng gisuna? Sa 5 5:9 ni adiri. Nga ang luwason pag-usap. Matud pa ni Apostol Pablo, mauning mga tawhana ang luwason pag usab og tagaan sa kinabuhi nga walay katapusan eternal salvation Hebrehanon 5:9 og sa nimo siyang hingpit siya na himong tuburan sa dayong kaluwasan alang sa tanang matinumanon o oh, talawa. tagaan og kaluwasan nga dayon kadtong tanang matinumanon na ay kaluwasan nga parsyal. Why limit o? Matinumanon ka magdili, na matay ang ginoo. So, itagaan ng kaluwasan nga pasiuna. Apa na ay kaluwasan di ay nga final, kon kaluwasan nga dayon. Pero ihatag siya sa tanang matinumanon. karon kaya tagaan man ang kaluwasan ang tanang matinumanon, ang punto diya, ang sibato na to, nga ato ni makuha dagantas mga bersikulos Biblia. Requirement sa kaluwasan. Requirement sa gitawag nga eternal salvation. Kaan tagaan kad tumang matinumanon. Niya ang bersikulo ng tagaan ng Unang bersikulo, Matthew City, bersikulo 21. Dili ang tanan, magayong ko na ko. Gino-gino magkasulod sa ginharian sa langit. Kundi katulamang nagtuman sa kaubot sa akong amahan nga naas mga langit. Sa unang bersikulong gibasa na to, nga ang magkaatog langit di ay, or makasulod sa ginarian sa mga langit, kadtong nagtuman sa kaubot on sa amahan. Nang karong, sa sa amahan, Salmo korinta bersikulo 8, Nagkalipa ako sa pagbuhat sa imong kabut on o ko, kaya ang imong kasuguan ani amang sulod sa akong kasing-kasing. Nga sa ato pa, requirements sa final salvation, requirement sa et eternal salvation mao ang pagtuman sa kaubuton sa amahan. Usa ni ana mauna ang napulo ka Ang gipasabot niya mga kaigsoon. Hm? Usa ka tawo Sa Living Bible nga sumala pa sa Lucas 18 bersikulo 20 na ipahayag sa balang kasulatan. Ningon dire. Once of the Jewish religious leader asked him this question usa sa mga pangulo sa mga Hudyo nang ni ini nga pangutana. diri. Good sir, maayong maayong magtutudlo. What shall I do to get to heaven? O say buhatan ako para magkaantog langit. Dito bang si Kristo. But you ask your to your question. Bersikulo 20. You know what the Ten Commandments says. Nasayod na ka. O sa giingon sa napulo ka sugo. Nasa ato pa nga ang Ten Commandments ang napulo kasugo, requirements siya sa eternal salvation. Requirement, requirement siya nga makadawata sa gitawag nga kinabuhi or kaluwasan nga dayon ang napulo kasugo. Mo na giigo si may gala. Nga ang napulo kasugo requirement siya sa gitawag nga kaluwasan nga dayon. Kung atong lapason ang napulo kasugo, di nato madawat ang kaluwasan nga dayon ang atong nanawat ng partial salbisyon. Hibaw eh, nga ang parasyar salbisyon igsoon. Pwede pa ka ng malaglag. Ha? Pwede ka anang maimpirno sa parsyal. Kay humantag iluwas ni Kristo na atay buluhaton. O gang atong pagbantay sa napulo kasugo, mauni siya ang ilhanan o resulta sa kaluwasan nga atong naangkon nga parsyal apan eh, nga aduna pa'y buluhato na to, na tumano na to, ang napulo kasugo para madawat na to, ang gitawag nga everlasting salvation, sumala pa sa 5, versikulo 9. Nga na'y gisagundaan ni Kristo sa Matthew 19, 16-17. na anda to, magtutundo. Unsa may maimbuhato na aron ako makapangunod sa kinabuhing dayon. Mito ba Ginoo? Kun gusto kang musulod sa kinabuhi tumana ang mga sugo. sa batan batanon. Hain man yung sugo agino? Usa ingon niya, di kang patay, di kang mangawa, di kang manapaw, di ka magsaksi mutahol ka sa imong ginikanan. Iyang disulti ang lima ka sugo sa napulo ka mga sugo. Oh. Sato pa. Klaro nagirekomendar ni Kristo ang tin commandments. Kung kita gusto maadto langit Nakaron, karon kana may ubang mga tawo magatug langit nga ang napulo ka sugo wala Oh, di impas na. Oh. Imo pugo tanon, unsa imong gusto Brad? Langit imperno. Ay langit oy. Unya mo tuman ka sa napulo ka alisod oy, kapoy di mat di, di kini matuman na. Tanawara. Mo atug langit unya dili mo tumag din commandments. Kung di ka atug langit, ayo pagtuman og din commandments. Pero kung mo atug ka langit, mo atug ka og langit, tumana na napulo ka sugo. kay requirement siya sa eternal salvation kung kinakaluwasan nga dayon ang pagbantay sa napulo ka mga sugo. Ikaduha, atong nga masa. Juan 3.16 Kay gigugma sa Diyos ang kalibutan nga tungod ni anak, gihatag niya ang bugtong anak, aron ang tanang mutuo niya, dili malaglag kung dili may dayon. Ikaduha na, nga dapat daw nga mutuo tas anak. Unsa isultis anak ng Mas Kristo, tuuhan na to. mang mga anak, Juan 14.15, Kon ka mo ni gugmakan ako, tumana ang akong mga sugo. No. Kaya ang gugma, mo na gitawag iso nga ilhanan siya. Ha? Ang gugma, ang pahigugma sa Dios Mau kini, ang ilhanan nga, or ang pagtuman sa sugo sa Dios ilhanan siya nga kita na gugmas ginoo. 1 Juan 5, versikulo 3. Ngayon, eh, basta niya, mga So, ang Ten Commandments, requirements siya. Hmm. Requirements siya. Sunod, requirements siya, nga mutuokas anak. Na anarbe tao, nga anak. Ha? Ang ilang pagtuo anak, dili Diyos. Sa kaya ang istorya, gala. Sa tinuod ng pagkasulti ang tanang tao nga dili mo ila nga si Kristo Dios impirno ang sangkuan. Mo ni ka klaro. Imposible man no? nga ang Ginoo mo balik dire sa kalibutan unya banhaw niya ang tanan nga nagatuo kang Kristo. Ang banhaw sa kanang sa Ginoo ang tanan nga may pag nagatuo kang Kristo. Ato masaon ng Biblia. Unang Thessalonica 4, versikulo 16. Ngayon, hmm, Andre. mabati ang singgit sa pagbando o ang tingog sa arkanghil, ingon man ang lanog sa turumpita sa Dios o mukunsa't ang ginogikan sa langit, may unang mabanhaw, kadtong nangamatay, nga nagtuo kang Kristo. Ang sama na banhaw daw si Ginoo ang tanang nagtuo kang Kristo. O sa pagtuo ni Kristo, ni nituo nga si Kristo tao o nituo nga si Kristo Dios. Ang iglesia ni Kristo, ang ilang pagtuo, tao ra, kuwag usa. Oh, kaya di ba sila mutuo nga si Dios. So, ang saon pagbanhaw. Kung sila mga mata-egsoon, di ginabanhaw si Ginoo tungod kay ang banahon sa si Ginoo kadtong nagtuo nga si Kristo Dios. Sumala pa sa atong ibasa nga bersikulo sa Biblia mong digsunan. So, usana na nga punto mga higala nga ay kaduhang requirement sa gitawag aron madawat ato ang eterna salvation mutuo tas anak. Unsa ang gisud sa anak atong tuuhan? Kaya kung di, kung sa anak, di na ito makuha o madawat ang kaluwasan ng dayon. Sunod, na ang Ghibliya. Juan 5, 13 Ingos Kristo, Kamu nagasusi sa balaang kasulatan kaya nagunahuna man kamu nga pinaagi ni ini makabatun kamo sa kinabuhing dayon. na ang Ghibliya, mga higala. Requirement sa gitawag eternal salvation. Mauna nga ang mga tao, di gani' mo tumas sa Ghibliya, ayapagunahuna nga balang kita kung atong supakon unsay na as Biblia. Tungod kay matuban ni Kristo, ang tanan nga naadiha, pinadaig uno versikulo 3, bulahan ang tao nga nagtuman o nagpatalinghog o nagbasa sa basahon ni nga probisya. Kaya ang panahon doon na. Kinsa ang bulahan, ang namina o nagtuman. Kinsa ang bulahan, ang nagbasa o nagtuman. Nakaron kung nuwata mo tuman aning Biblia. O saan nato. to? nga ang Ginoo iya mangi apil nga requirement sa eternal salvation ang bala ang kasulatan mga kaigsuonan mo nang abasa ta Biblia hmm. kay para mato pa klaro gyud unya sa human basa atong su sundon usay na diha apa ni ba kay baya nga kung gusto mo mo langit pahulay mo Kaya sa Sabado ang ituddo si William Kisonan. Himua nga ang inyong pagsimba sa Sabado. Ayaw nang Domingo. Kaya ang Domingo pagbuot na sa Roman Katolik. gina, pagbuot si Ginoo ang Domingo migala. Maunay pina 100%. Giang kuna sa Roman Katolik Church. O dilin ako butang-butang dili tomo-tomo kaya sa ilang mga libro ila ginanggiangkon nga sila ang responsable pag-usab sa balaod gikan sa ngad ngadtos domingo giangkon sa ilang mga libro na so tradisyon ang domingo ang sabado biblical oh biblical mo nga ang sabado na adlas pagsimba adlas pagbahulay ang domingo was biblia nga pagsimba o pahulay na ay Domingo diha, pero tigong lang. Dili simba. Oh, dili simba. Na balay, na ay Domingo diha. Pero wala itudlo. Magsyonan. Sa akong nag-ingon, wala usa ka apostol na nagsulting ang Domingo balaan ng adlaw. Wala usa sa mga apostolis nga nagpahulag Domingo o nagsimba sila sa adlaw ng Domingo kung Biblia ang basihan mga kaigsunan. Ikatunod to siya, ikaupat. Marcos Ingo na ginoo sa 15. Lakaw mo sa pagkalibutan. Iwala ninyo ang may balita. Ang mutoo, og magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutoo, hukman o silo. ikapat ng requirement sa eternal salvation, dawata ang bautismo. Huh? Dawata ang bautismo. Tungon kayo walay makaatog langit na dili ang bautismo. Ang Kristo ng pinulungan. Nga ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mo tuo, oh, hukman og silo una na mga tao gusto mantog langit unya kun imo na inon nga brad mantog langit oh unya ang botismo ade ko brad oh, ano sayang kayo nga mo adto kag langit una di ka bautismo. mo dawas botismo nga mao sulti ni Kristo. nga ang tanan ang gusto makaangkon sa gitawag nga kaluwasan nga dayon dawaton ang botismo tungod kay ang botismo mao'y paghugas sa atong mga sala pinaagis pagtawag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Sa so, ng duha mana. Tubig o sang piton ang alas Ginoo. Tungod kay ang Ginoo mupasaylo sa atong mga sala. Samtang ang tubig muhugas sa atong mga sala. Mo nang duha dia ang gipasabot sa buhat 22 bersikulo 16. So, ingon anak, magkigsunan. Alang sa itong pagtuon ka Atong na kini mubo ang tu'on pagtuon pinaagis balang kasulatan maka baton tag kasiguruhan na atung atong pagpangalagad dili unta mo sa balang kasulatan 1 Corinto 4 bersikulo 6 nga kita makahimo o mahibalo sa pagkinabuhi nga dili mo sa balaang kasulatan para masiguro nato ang atong kaluwasan Saya so, kalimot sa mga sidi nga nagtan-aw i-share tong live aron daghan pud ang makabati sa mensahe samtang naapi panahon magambutas pagtapos. Minahalang nga Diyos, kung sa mga langit, salamat din nga buntagon sa pagtuon na mo si mga pulong, himo amahan, nga magkatawahan nga nakabati o nakakita sa minsahe, o nakadungog nini nga minsahe, magkabaton o kaluwasan, o sa pagkamati naman nun si mga kabuton, samta kami nga hulat sa imong amgisalik Ang gisalik, pinagil lamang si mga anak na amang unuluwas amin. Bano, sa kalas timbangan sa katarungan, ako si Brother John de la Pina, na bagbut sa kamatuoran, matod sa kaluwasan, apan ang pagtipig sa kamatuoran, may krimen sa katawan. Nagasalamat niya yung puntag. God bless babay. Versikulo lang. Walang personalan.